Haskang libuga gid sa kong kutaw ning nahitabo karon nako. Mura kong nag-atubang sa limbo sa mga dagkong pangutana og kinsa man. Sa Tagalog pa, sino kaya? Niamo ko'y mga lalaki nga nalambigit sa kong pagkababae nga pulos maingon tangpunga nga way nagmahay nila. Ingon ni ini ang mga paghitabo. Dunay daghang mga buyog nga buot maniba sa akong pagkabulak. Maayong gabi, madam. Maayong gabi, Sap. Sa ato, Si Sipura, madam. mamisita ka sa akong anak. Oh, ikaw ang inahan ni Sipura? Oh, nga naman. Ako, kining bata pa magkatanawon ka sa imong anak. Ay, kung bulati do. Naanad na ko, anak. Bitaw, tinuod na, madam. More pa. Ay, yun na kisa imong tuyo. Ako, ang akong anak. Nadi kay gamayng bata, madam. Saan mo na silingan? Di ba? Imong gisagop. Si Sipura, madam. Si Sipura. Yun na. Kisa di ay kado. Oliver po, madam. Pero gitawag ko nila the lucky man. Unsay laki man. Swerteng pagkatao, madam. Kay daghan kay gihatag nga numero naggawas gyud. Oh, Swerte kong pagkatao. Maong gitawag ko nila the lucky man. kini da. Basta nagsurtihon. Tagati ka, madam. Sekreto lang ako. Kay kasabantas KBP, okay? Ay, basta Para way baya. makadungog. Basta dong ha. Sipura! Gawas una dia kay bisita si Lucky Man. Kinsa ma? Dia kay bisita si Lucky Man. Uy, Oliver. Lingkod. Lingkod. Nahala, Salamat. biyaan taon na mo ha. Oy, Sipura, at man na si Lucky Man kay manghatag no na siya ron. Unsay ihatag ma? Numero. Ay, saba, madam. Kaya KBP, kasabanta. Maugyod kasuk antad yung attorney ana. Sige, arin ako oy. Lucky Man, ibilin lang ang ako. Ibilin lang sa akong anak ha. Isuwat lang ako, madam. Sekreto lang. Ibilin lang. Okay, madam. Oliver, nga na bang nagpatawag ka maglaki man? Tungod kay siguro manggod nga swertihon ko sa kong gugma diha nimo, Sipura. Depende, uy. Daghan kayo. Daghan kay kung nisulti nga swertihon ko. Unya, unsa matong istoryahan, Roy? Daghan sad. Daghan kay kung iasoy nimo. Sa unang panahon, adunay usa ka agta nga tulo ang mata. Ay, ikaplit usa nga tulo ang mata. Gikaplit ko, may mikaplit ako. Gigit sa Sipura. Agta! O pagkasunod gabi lain na sad ang namisita nako. Unsay ato ni mo do? Si Pura, madam. Yun na. Kayagpis ba ni mo glawas? Okay. Sabay negosyo ni mo, ha? Kisa man ka. Si Udis ko, ma'am. Udis. Pero ila kong gitawag og Batman. Batman. Uy, nga naman. Kuan mo gud, ma'am, ang akong business, madam. Kuan mo gud ka ng maninda ko og kinilaw nga bat. Unsa? Bat? Ha? Bat? Bat ba? Kuan gud, madam. Kanang bat. Unsa Bat bat? gud. Batol gud. Bat pa, bat bitaw. Mo na akong ibaligya. Kinilaw nga bat, madam. Mo na nga tawgon lang ko nila og Batman. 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 Ni atong usang gabi, kuan sa to, si Lucky Man. Unsa, madam? Wa. Batman. Pero unsa man gyoy tinuod ni mo ngaan? Udis, madam. Udis. Alias Batman. Ay, mao ba? Naunsa may ato ni mo ron? Si Pura, madam. Ay, mangulitaw sa di ay kas akong anak dong. Ay, iya di kang inahan ni si Pura, madam, no? Mura mo lang juga ka ng, mura na mo iksuon na mo sa kutanaw yun. Ay, lamday. Lagi. Kaklarong bulatik, anak dong. Madam, sa sunod akong balik, madam, na antan nyo kag batuli, ha? Kanang kinilong batuli. Kana sang sunlutan dong. Sugdaghan dito, madam. Gusto Titihi. di ka na. Bisag titihi pa. Sa sunod akong balik. Ge, basta baya ha. Day, si Pura. Ihadali, de nangita ni mo, day. Kinsa man, ma? Si Batman. Uy, Odis, ikaw man ko di ay ni. Nala, biyaan taon na mo. Batman, ha? Okay ra, madam. Okay Ang ra. kinilaw niya, ha? Isunod, sa sunod mong balik. Na sige, bye. Okay, madam. Odis, unsa gay Batman ba? Kuhan ba ko? Bawa kabito nga naninda mo kong kinilong nga batuli. Mao nga akong palayaw, Batman. Oh, funny.
Apani amo na silingan. Bati tog na ang gwapo ni Batman. Okay. Si Pura kanang kano sa man kunin mo sugta day. Sa unang misa na sa Misa de Gallo ha, sugton ta ka. Okay ha. Hapit man sad. Ako ande si Pura karong Pasko ba. Munaygon ni ha. Kanang kuan kanang kuyo ka ba? Kuyog ko, pero di ko mukanta ha. Unsa man na rule nimo? Tigdawat ras kwarta. Ay bulot ka ba? Unsa man ning mga admirer nimo si Pura? Pulos man na mga gamhanan. Sabay gamhanan ma, uy. Naay laki man, naay Batman. Napamanganilain ma. Ha? Kisa man sana siya? Ambot lang kinsasad siya. Mamisita sa tingali siya karong gabi eh. Katagka na di ay nimo admirer, oy. Siyempre, ako nagod ni ma. Pulos na ba yun gamhanan? Ha? Hay! May gabi, madam. Oy! Lain na sa kado? Unsa may tuyo mo? Si Pura, madam. Nasa ang kwarto, na computer. Ingna lang, madam, nga ni ako. Kisa masaad ka? Gitawag ko nila og radio man. Ha? Radio man. Radio man? Oh. Ikaw ba na si Kuan ka na si Radio Man Pulauro? O si Radio Man Arnold Bustamante? Si Orlan gi matuod ako nga, madam, Orlan. Unya nga nung gitawag man kag Radio Man, reporter ka ba sa radyo? Kuan, madam, matag-adlaw god magkaulakaw ko sa mga kadalanan, magdakaw-lakaw, magdako, gift pack. Para pinaskuhan ba? Kung naminaw ka ba sa mong radio, doon na kay madawat nga 5 ka kilong bugas. T-shirt ba o sinilas ba? Manang gitawag ko nila Radio Man. Lili dahil ka reporter. Dili, sa laktod, spatsikil gyud ko. Mao nga, manang gitawag ko nila Radio Man. Kay manghatag pa yung kong payong gikan sa PLDT. Butangi. Ay, si Pura! Gawas una diha kay bisita si Radio Man. Uy, Orlan, ikaw di ay? Oh, si Pura. Man sa di ay ka? Radyo man? Oh, Radio Man, pero dili reporter. Tinghata lang kong bugas. Sige, lingkod. Milingkod ako. Radyo man, di ay ka no, nakubag binuman. Unsay binuman? Nabay, binuwan ba? Mo nag binuman. Binuman. Monthly, oh. Lalahi sana sila. Kusog kaya na silang maninggit. Naihapla, sabon. may kape. Maogyod. Oh. Yung sa may balita sa nasod, ha, Orlan? Kuan kining, kumusta Sip? Ikaw bang, ako bang himuong kuan? Manita ba? Manita, himong manita. Manita? Oh. Manita man, nasad na. Dili, kuan lang sana, lin sanang manita. Ikaw manita, ako imong manito. Sugot ko, basta ikaw. Manggawas lang sa panahon sa Pasko na. Doon na siya tayo Christmas party. Invite-on ka na ko, ha? Sugot. Okay, yes. Unsa, Oliver? Party? Yes, si Pura. Ug mas gabi mag-enjoy ta. Ay, ma-enjoy lagi ka na. Ay, manangis ako ni Mama, ha? Ug masugot ba si Mama? Manangin ko. Okay, nasad ko. Ako'y manangin. Ha? Oo, ako'y Ay, masulti naas, nga. Mama, ay. Doon na, padawang din yung mama ay. Ang gitagaan mo ko ng numero, ni gawas na ba to? Ay, mura magdakadungog ko nga nagisgot mo nga. Kuan, madam. Invitation. Imbitahon ako si Pura sa among parte para malingaw sa siya ba? Unya dong, safety ka ng akong anak dito, Madam. Ha? Alias Lucky Man, Yes, Oliver. ma'am. Oliver po na good ni, ha? Wa kaya ngay kabalakaan, kaya ngay kadukan, madam. Wa bisan usa ka buok nga balhibong matagak ang si Pura. Nga di ay, nahala. Musalig ko ni mo do, ha? Di ka man kakaliwat og tirong. Oh, si Tirong ba, madam ba? Ay, monster god. Ay, kabalaka, madam. Harmless kong pagkatao. Nahala. Okay ra ko, Lucky Man. Numero niya, ha? Yung lanako, madam. Bebe, unsa man, Lucky Man. Forto, ikaw li bahala, supra. Yes! Enjoy gud kay ko sa imbitasyon ni Oliver sa ilang party nga nahubog ko nga gihatod ni Orlan alias Lucky Man ug lain na sa imbitasyon ang ako nadawat gikan kang Otis alias Batman. Imong birthday, Otis? Si Pura. Og sa akong birthday, ikaw rin akong bisita. Unsa ako ra? Special guest ka na ako. Sa ato pa kita rang duha. Og mo na gitawag og two lonely people.
Uy, kalain. Gusto na ko nga sa akong birthday ba. Masunod na tong duha kanang gabi una. Okay ka ba? Panangit ni Mama. Okay bala. Sa mga imbitasyon nila ni Oliver og ni Otis alias Lucky Man ug Batman, enjoy gid kaayo ko. Murag na ako sa heaven. Ug diha sad si Orland alias Radyo Man sa bahay, sila si Mama nako ang nagsulti. Unsa man gyud Orlan? Radio man jud ka no? Mihapit lang ko din ninyo, madam. Gikan ko manang hatag og bugas sa mga di ay. tao. Oh, di ay. Mao. Mihapit jud di ay ka. Oo. Mas maayo. Nang hatag og bugas sa mga taong nga nagpaka ang ilang radyo ba. Gatagan ako tagil makakilong bugas. Oh, di ay. Oo. Radio man jud di ay ka. Mm. Nagreporter ka kaon. Di na lang kay para sa mami og kuan style ni Pulauro. Dunay misubang ng haring adlaw, murang di na lang ko. Oo. Unya, naurot dahil ang dani mong bugas. Oo, madam, kay halos at tanan oy naminaw sa mong istasyon. No, di Sa ay. official nga survey, kami ra gyud karon. Moy number 1, fake man ang ila ba? Dugay man ang surveyhan, balik ra man ang nila. Unya. Unsa may ato ni Moron Radio Man? Invite ron tanak ko si Sipora sa mong Barrio Fiesta. Ha? Barrio Fiesta? Oh, usa na ka parte nga mga sayaw, mga awit, pulos mga karaan, sama sa sayong koradang, awit nga balitaw. Oo, nindot sa na siya da. Oo, okay ra ko dong Orlan. Okay, salamat madam. Nadagit ko ni Orland sa ilang party nga Barrio Fiesta. Buntag na gani kong nahiuli. Enjoy gid kaayo, grabe ka enjoy. Ug sa kaadlaw ana, nagkadugang pamisita nako si Lucky Man, si Batman o si Radyo Man. Uy! Ni aman ang tulo ka man. Si Lucky Man, si Batman ug si Radio Man. Mayong gabi, madam. Ah! Ug mayong Pasko. Ninduta paminaon o trio man. Yun na diin day mo gikan. Unsa, madam? Ay, diin ba mo gikan? Sa kabukiran, nahilog sa kapatagan, aron kamo padunggon, ningaygon sa karaan. Kami ang mamasko, manulin daw kaninyo, hamiling ginikanan, o mga kabataan. Among hangyo kaninyo, kung kami ang mamasko, hatag lang bisag 5, kay kami ay wagi kangho. Mrs. Mr. in town, kung kami ang paminaon, Pasko karong panahona, ang dagway ayaw ug mugot kinsaman. Ang magminahalay, kundili, kitang mga alalay, kung muhatag man, ayaw dugaya. Kahit tingalig, sirhan. Anay mo hatag ay, sila sa restore. La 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 la, la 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 la. Okay. Gusto na ang alas 12. Sa kang Isos nga pagkatao, inganlan kini katong Ginoo Emmanuel Salvador del Mundo. Si Gaspar hari sa Pransya, si Baltasar hari sa Java, si Melchor ang boting harian naglakaw sa Happy Mart Punta. Binowan! Pasko, Ma'am Nidin! 1 month! Si Pura. Uy! Ngano ka? Mura man ko malipong. Uy! Uy! Hala ka. Uwa ka ba magsabat? Unsa ma?
Nagsabak? Nagsabak ka yung tingali. Ay, ipa-check up ti kang Dr. Perk England. Ay na lang, ma. Murag nakatag-an ka. Unsa? Nagsabak ka? Ha, Sipura? Nagsabak ka? Mura, ma. My God! O kisa may amahan ano yung magsabak ka? Kinsa man? I'm not sure, ma. O si Orlan ba, si Oliver ba, o si Otis ba? Unsa? Murag wa may nagmahay nilang tulo, ma. Pagkahanggaw yung tao ni mong anak ka kaoy. Daan palagi ko. Mupauli ka usay hubog. Usay buntag na. Doon na yun ay tabutay ni mo. Sorry, ma. Sorry si mong kagaral. Karon ang pangutana. Kinsa makasatulog aman anang gisabak mo? Wag ko makasiguro, ma. Pulos man dahil sila maro. Kaigat biya gud nimo sad. Oy! Mauna diha. Saan man ako iniron, ma? Kinahanglan imong klarohon. O kinsa gyud amahan anang gisabak mo? Si Lucky Man ba, si Batman o si Radio Man? Pangutan-a lang sila, ma. Pagutan-an gud, pagutan-on gud. Pagkahanggaw nimong anak ka. Maayong gabi, madam. Ha? May kay niya ka, Lucky Man. Madam, ni ay bagong gihatag na numero. Siguro ning bulusot. Ay ko bayluhag numero. Ay ko bayluha anak. Uy, Kinse. gisapot ka man, madam. Nga Gisapot! Ha? Kung Agustino una, nagsabak si Sipura. Ha? Nagsabak? Uy! Say, oy! Ikaw ang amahan, Lucky Man? Ha? Uy, dili ako, madam. Matod pag tatay, di ko ko anak. Amin mo kamot, be. Hikapa akong itlog, Unsa? Di ba usaring mo, Unsa? Hikapa. Hikapa, baog ko, madam. Di ko ka pa anak. More pa. No, siguro kang baog ka. Ingnan hikapa, hikapa lagi, Ayan, yung kamot mo, be. Be, ko isod, no, be. isod. Isod. Anak. Hi, madam. Good Mayo day, kay good day. niya ka, Ay. Batman. Ako, madam, gikan kong na-deliver og bat, madam. Ako halin. Daghan. Nganong niya masaka? Gipalitan ako pinaskuhan si Pura, madam. Dili man balita ka Sipura. Ha? Nganong di, madam? Nagsabak ang akong anak. Ha? Unsa? Nagsapak? Uy! Ikaw ba ang amahan, Batman? Ha? Ikaw ba? Uy, madam, simbak ko, madam. Uy. Dili, gina may tabo, madam. Kining ako, madam, sutihan na nga kining ako. Himahayan ganinan ako. Grabe nga pagmahay. Unsay nagmahay ka sa imo? Oo. Batman? Nagmahay ko, madam. Kaya nagdungan mi katao, mi unag kamatay. Puira. Jingle bell. Gisapot si Isabel. May kay niya ka, Rajuman. Ay, kining gikan pa ko nga ng hatak og bugas, madam. Gikan sa Pikasiskina hangtod sa Pikasiskina. Nagdanog-danog og nagpakapaka ang mga istasyon. Number 1 gihapon. Dili na mo'y tuyo ko nimo, Orlan. Unsam ni madam, ha? Nagsabak si Sipura. Unsa? Nagsabak? Uy! Say, oy! Ikaw ba'y amahan sa gisabak ni Sipura? Ha? Ikaw ba, Orlan? Lisod ng katuan, madam. Unsa ko ning kalibutan na, oy? Bisag tudlo makababdos. Balas ka. Kaysa man gyo'y amahan ka na imong gisabak, oy Sipura. Ha? Ambot lang ka, ma, uy. Yun na. Tingalig ang atong hardinero. Wa kalay kalibutan. Si Tapugok, ma? Pangutan o nato. Unsa to, madam? Unsa ingan? Hoy, tabugok. Ikaw ba'y amahan sa gisabak ni Sipura? Oh, Imong gikamang si Sipura? bangko na. Say, ako go down. Ikaw gitingali Tabugok. Usay ako. Ngano ako man taon nga bayot, mangko? Ay, mo may mga bayot ko sa amo. Ala ka, ma. Daray! Kinsa ka, di ay. Kay, klaruhan ni oy, intaon. But lang. Logawa biya intaon, ane. Peh! Way, klaro! Yeah! Mao kini karon ang akong kahasol nga naglimin sa kong hunahuna. Kinsa gid kaha ang amahan ning akong gisabak. Pulos man dunay katarungan, pulos lihay. Siguro gid ko nga tulo na sila kabuok, si Lucky Man, si Batman ug si Rajuman. Nakapahimos man gid sila nako sa akong pagkapapay. Nya di man sa ko maka-afford og pa-DNA.
Dako sad kay bayad kuit. Kamo sa inyong pagtuo, kinsa kay amahan sa akong gisabak. Unsa man og kamay pasultihon, si Pura. Okay? Sige, si Kuan sino na to? Si Pura o si Kuan to, no? Si Pura. Ayang uyab ko, tulo ni kabuok. Si Lakiman, Batman, kay Nindagbat, o si Radyoman, maghatag og bugas. Mo nang kailang Radyoman. Pakapakal. Asa mo itong binuman? Asa binuan? Binuan to sa Binuwa. Binuman. Unay binuman? Binuwan ko no. Tagal kay Manoy. Hanggang manoy. Problema ni si Pura Board kisay Kasi amahan. Gaduda sa kakatong kusinero, kay kamang, bayot pa sa diyan. Pero di ba? Hasta libo. Nalingaw ikaw. Lord, di ba ibawa ng bayot biya? Usahay mo gamit sa kanang... Oh, siguro, eh. Oo. Nasa ko na sila itumoy. Stoy, on the air ka, ha? Pagkaradyo. Pabina ni Gab. Gab, pabina ni Gab. Bugamit man na. Awa, ay, wala kang gamit sa babina. Nakasuway ko siya ba, pero giluod siya, gam. Giluod taon siya. Putla na. Usa ka dagat, di ka nanugway og kanding gilamparo sa iyang inahan. Naibaw ang gasabak. Oo? Di man gyud siya mutuan. Wa gyud ko. Ha? Ang babae! Ang kating mayaman! Di gyud siya mutuan og kinsa kay wa ko no siya kay bawo mo tong gingnang sa inahan. Mung nganong magsabak ka man og way laki, unsa ka birhen? Oh. Birhen Maria nga ni Mabdos nga way labte. Di mo gyud siya mutugan. Nga na mauwaw ta siya. Di gyud perti gyud gaya nito. Nadudag yun ko, ang kating yun to. Nabutan ko nung kabuan o napamutugan. Ang kisaw yan, dili ang Sama. kating. Yaras lo yung bungtod. Ay, sa magpaambita. Kani si Santa Isabel o si Mama Mary, mag-agaw man ino. Katong ni Mabdo si Santa Isabel, ni doaw ma si Mama Mary niya. Sa, sa Ebanghelyo na San Lucas, chapter 1, verse 39 to 56, unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano ka ha, nga midwao man kanako ang inahan sa akong Ginoo kay pagkadungog gayod sa imong pamumusta miulpot ang kalipay sa kalipay ang bata ang akong gisabak. Kani mao kini sa mga balaanon kini nga pagsabak sukwahi sa atong sugilanon. Kay si Santa Isabel igagawom ni Mama Mary, si Mama Mary bag-o sang nagsabak ni Jesus. Kining niya iyaha lahi sukwahi de kay bunga man ni sa pagka usa man pagkalaagan usa man yung Pagkakian. Karon tabam, ang nangutan magkwanta sa DNA pero di siya ka-afford ko sa DNA. Dili Mahal ka ba for. yun? Nidangog na siya nato. Mahal O, kayo siya na itong DNA pangagpas. board? Oo. Mahal kayo? Oo. Pero, abinay mo, kaya ng babae nga, sa usay ka buwan, pila ka buok na ka hilabot niya, tulo, duha. Nga, mamabdo sa sunod buwan, din na sa tunghaon, maglibog naman na. Kisay amahan, kay tulugod. O duha. Ang ako na ibaw. Nga, katuloy ko ah. Puro nga tarungan masad. Okay. Sa baog. Baog. Ang usa gimahaya na Sila niya. man, baog. Huwag ka sila maglimod ra. Doon ay usa at Ipahika tulo. mo itong ginahan sa itlog ni Lakiman. Ay, buwa pag siguro katong tulo, nagduna lang to Diyan sa kausan eh. limod. Diyan sa kausan malaki ni ana gani siya nga. Uy, noon sa mga kalibutan ro. Tudlo ka pa mabdos. Ako mga tanan ko. Kasi ang iyang giingon, Ay, kasi iyang giingon nga gipahikap, gipahikap. Paghikap sa inahan ko nga, sa imong kuot ng itlog, sa di mabudbud. Kadungog mo. Ay, karaan. Karaan. Kadto bang lingon siya lang nga. Tingasas kalibutan kang tudlo ko na makapamabdos. Ako'y mangutana. Nga naman. Kung yun nga, tudlo makamabdos, ang ipon, di ba makamabdos? Kung mutana ko, nga no? Kanaan Ano ba? ka, naikabiti. Di ba, dili, kung ipon ang gamiton, dili Ano ba lagi? makamabdos? Ano ba? Di pa ako gabi. Oh, di ay. Di pa ako gabi. Gitnan na, gitnan. Oh, ikaw na gamit ang ipon kay sakit. Uy, ana balik ta. Kanang nga ang ako nadunggan sa kakaraan nga. Kung ang babae ko no, daghan og laki, daghan og uyab, labi na nakapahimos niya. Di man ko no mumabdos.
Di ba? Dili, dipindi eh. Dili, uy. Dili ko naman sa daghan. Ikaw na. Kausa naman na imasuno mo ang kwan, ang sperm cell sa laki. Dagan. Ug dagan Sperm lagi suit, panalit kada adlaw na si kakuyog di man ko mo Naalagi mabdos. girusan, ay. Kuya, magaling na matriplit na kay laylay na. Dili mo mabdos. Tawa ko lagi daghan mo ko mabdos. Nakalimot ko kusma na. Agay. Ana. Ana. Ano saon man ana ni karon ni Ikaw na, Bom. Oh, wait. Da pagkataho na, di pagkataho sa bata, mailan na hamaliwat. Oh, ana lang. Oh. Di ba nakaliwat Jun Panis? Dili ba yatanan pres? Naagad. Kay doon na may uban bisag dili sa mo tag iya mo liwat yang bata. Ya, Huh? nga dili. Wala na mo lang tagalabang mo diliwat basta Cagayan. Di ka magilabot. Di ka magilabot. Oy. Amin na naman. Nagisgot itag mga ngan. Sa. Asa man sa article, section 2. Bell Abroad. Kuan, joke lang, joke. Kana na ang Para na ko huwaton lang kun dili siya makasulti kay di siya makasulti kinsa gyud. Kun ang tulo nakahilabot. Ihuwata kun muguwa ang bata. Kay Kani. yun namin gyud file sa imong body nga muliwat. Muliwat. Oh. Oh. Kani, problema man kaani day pag gituyuan man ninimo. Yan ingon man ka nga dako ra ba gasto ko magpa DNA. Ug gusto jud ka malinaw imo na bahalag na ko gasto ipa-DNA. Ngano di mga ginabang sa barangay? O gusto jud ka magpabaga jud ka. Noon ang barangay kung apil-apil ano imong problema day oy, imong nang tinuyuan. Di mo tabang ko ng barangay ko urong na. Ay nagpuputsalo iba. Oh. Tabang day. Matabang natin, Pres. Tabang ko ng mga kanang mga indigent. Hindi na tabas na di magper-elect, di nang tabang. Kami mga last time na namin tabang. Ano Tabang ito na, po? Paminawan ninyo. Paminawan. Tabang lagi. Last time naman. Tabang ka. Lai, ang yung lin, muning linya kami mga last term, di naman tabang. Ang uban sa, Excuse me po. Ubusan niya ba? ang uban sa, no, ingon nga, kanang, last term naman namo kanang, wala pa may mabaon? Si Lloyd, kasuhay ng pagpakit mo, Lloyd. Ha? Isa man. Ay, kamo, naya mo ba mga last term? Di, oy, si Lloyd, oy. Unsa? Sige lang, celebrity, Lord. Ano pa ba nga last term? May nga, wa may mabaon? Magbuhat at tag-resolution na may mabaon? Oh, ikaw na. Ba naman. Na ba? Wala man sa... Naman gamay lang. No, Na apa? di ay. Depende sa council, sa barangay. Sabutan naman sa barangay. bitaw, no? Kunya kayo sa pirma man ang lungsod. Kami bitaw, kami ramay. Pero excuse ka lang, Lester maka pariilik ang Lain ang posisyon. Adili na kusyal, panalitan Oh, kusyal ka. Pasaka. Lain. Amo. Saka pa, boss. Pwede po mo boss. Ay, Okay. ay. Pwede mo boss, pwede mo Basta dili na kusyal. Kanang ingon ninyo ang last term na sa inyo ra ng council option na sa council kay sa amo kinahanglan pa man magpapirma ka sa lungsod. Kami ramay doon na din mo hatag og tag og Hindi sa maabot 100 kami barangay. Depende na sa Hindi kwan. mo sabot dili man na ingon. Di ay. Ila ra. Oo. Nagnay rin kwarta ang Ay, barangay. kibaw lagi Kanila, dato mo nila. Maabot ako ko sa ko. Aba, Bawo di din. ay. May I number guess. practice. Problema sa pamilya dato kay na Dato barangay. barangay. Dato bitaw ko ninyo barangay. Basta Ang sino yan taga Uslob. Oh, kuan ang Suda na ila. Grabe no. Grabe no. Sa Uslob, 21 man ka barangay. So kuan sa among barangay 20 na lang. Magbiesta ka na sila ang atong barangay do hinabang dito nga gamay cash. Kaya, abi naman, minuto ka ng mga pension house, no? Nagpatukod-tukod ang mga Ang tuan ilang, ng butangking. ang ilang pinang, Kay mag- ilang damo mag- sa butanding yun. Manloob Ang ang mga butanding. boat man diha, boat purti ng mga datua, manay mga boat man Muna diha. batang di na Dito manloob kay ang mga butanding. auto. Oh, mga di auto na, di mga 50,000 si mata. Gabugser na. Huwag mo balhin ang butanding sa buloon. Patay ang uslob. Mao ba? Kabalino na rin ba sa uslob? Kwan, sa buloon ang butanding, kabalino na. Ano naman, Board? Nanluod, nanluod. Nanlood yung papita. Tagabulo ko daghan kay uyak ipundo. Ay, tingali. Uy, magsabot kami sa sila tingali nga. Ari na sa tadiri. Okay, laugan man na Balik sila. sa tanas ba? Laugan man na Dila sila. madadali ila dikoy kay dag. Pili kay laugan man na sila. Og nay mo laog sa pig kasi ato nang dagat ra dito, laugan ra man. Pero sa gamay pa may bata, wa man nang laog. Kakita may daan na diha maglangoy na diha sa among dagat. Oh, kita gyud may daan. O gamay pa may bata kay among payag na abutanan gikan may lugsong ga umbaw mas dagat. Magkita gyud bisa una nga naa galangoy-langoy. Laip nung yung gilawagan. So, kami lang lawag sa una. Doon lang gani. Hadlok pag mo na sa una, di ba? Wa mo kibaw nga. Oo, wala may gadlong di mamaak. Oo. Hadlok mo. Ani mo mahadlok kay di mo maak. Di ba mahadlok mi sa una kay wa mi kibaw nga dili di na mamaak kay way ngipon. Wa mi kibaw. Orfish na, orfish. Oo. Na magdagkuhan, katalagman. Katong gamay pa mga bata nga doon ni gidagsa kay wala ka balik sa laod. Tutudok ko ah. Kana butandi mo ng wheel, no? Oh, Okay, sa kanang Will may tawag tanang iho. Will may tawag ana. Well, ang ihog na malangkob nagtaong.
Amutan din di man. Buot Wala ang- siya ngipon. Maunang binisaya anak ka na. Wala. Tuki. Toke. Oo ba? Mo na sila toke. Buwang mo bata pa. Mahihip. Unya to dai. Sige. Unya to ban. Sige, toke. Nakalitas to kina. Sige. Okay. Ang pingilan na imong Tao naman na si Purang. Oh, Bang. ang pingilan na imong gisabak kay ang tanan nga mga gisabak or tanan nga mga binhi nga mamugna sa sabakan puro gi panalanginan niya. Wala. Ano lang? Kunyayo na pagkiat-kiat. Oo. O, di ba? Oh. Oo. Sagdi lang ko. Okay, salamat si Puras. Mo parang atong tulumanon. Kuna ko ang